Malakyas Kapitulo 3 versikulo 10, dadaan ninyo ikapulo ngadto sa akong templo. Unsa maning templo ha? Ezekiel 41:17, ang bungbong sa sulod sa templo gikulitag malarawan, larawan sa mga anghel, larawan sa taong buhay naong, larawan sa leon, larawan sa palmera, ginakulit kini sa tibok palibot sa templo, gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan, gikulit kini sa sulod o sa gawas sa templo. Asa dadon ay kapulo? Asa dadon? Sa templo. Unsa ka templo? Kanang templo nga naay larawan. Ang pangutana, kini mga pastor nga sige kolekta ay kapulo, nagremit na ba sila? Pangutana dito, nagremit na ba sila? Kay kung nagwa sila magremit, sila ang tinuod na kawatan. Unang-una, wa sila suguha. Nganong nanguha sila? O kung nanguha sila, nagremit na ba sila? Wala. Maunang ang mga pastor kawatan.